Salamat Lord sa imong grasya. Salamat gayud Ginoo Lord sa imong tumang gugma Ginoo. Your unconditional love Lord. Nga Lord nga ikaw gayud ang Dios nga nagpakamatay kanamo. Ikaw gayud ang Dios nga nagpili ug naghatag og kahalangan sa imong bugtong anak ni Kristo alang sa mga sala. Busa Lord, kani dako kini ang pasalamat Ginoo. Ug mo Lord nga sa pagpasalamat Ginoo Lord. Lord nga amo usab tibok na mong kinabuhi, ang kasing-kasing nga una amo sa ihalad kanimo Amahan sa buhi nga halad. So Amahan, Dios amo ipataas kanimo pulong karon nga ikaw magauban kanamo. Lord, dihay kami pinagi sa balang espiritu. Kay balang espiritu lamang ang mao nga magtutudlo kanamo Amahan. Lord, abriya matag kasing-kasing una Lord, Lord sa mga pagbadlong, sa mga instruction o God, sa mga pagtudlo, ug tabang yung matag usa ka namo Lord, nga amo gining dawaton, nga Lord nga naa mi kumpiyansa diha sa ngalan ni Kristo ug naa mi pagtuwa man. Subusa Lord, ikaw may nakibaw sa pangkinahanglanon sa matag usa Ginoo. Lord, kung unsa may mga kapulian, mga problema, mga trials or needs Lord sa ilang personal na kinabuhi, Lord, meet them through your word, O God. Lord, because Lord, you are the only God who can provide our daily needs, Lord. Lord, and we pray, Father, akong ampo, nga Lord, tagalan mo clarity, ang akong pagwali. Lord, gumawa Lord, na imong uliyahan, pinali sa balang Espiritu. And let it be, Lord, that your Holy Spirit will fill this place, O God. So thank you, Father. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Wait lang po ano. So, ang title sa atong kabuntagon nga kay Wali is ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. So actually, makita niyo sa English nga Bible, the just shall live by faith. Makita niyo sa Romans 1 verse 17, Galatians 3 verse 11. So, kung tanawin niyo, actually, mao ni ang title sa matag sa Biblia. Hindi mo nang basahon niya. So, ang goal na ko kang kabuntaga is, una sa tanan, is makibaw yun ka nga ang matarong magkinabuhi pinagi sa pagtuo. Kung sa may pasabot ani, nga pagtarong magkinabuhi pinagi sa pagtuo. Because kadaghanan mo kung magtutuo, bingaw sila ni tuo sila ni Kristo o nidawat ng kaluwasan, patanaw to atong daily life or ang daily conduct, ang pag-adlaw-adlaw ng pagkinabuhi, pag-adlaw na itong kiniyahan, wag yung nagsubay sa pagtuo. Or labaw sa tanan, kung naging maabot nga problema or circumstansya, actually ang pagtuo is require una. Amen? So mo ni akong outline karon nga ato tanawon sa number 1 is unsa may gamon ang question is unsa may pasabot sa ang matarong magkinabuhi sa pagtuo. Una sa tanan is ang Kristohanon naluwas pinaagi sa grasya diha sa pagtuo. Amen? Ikaduha, ang Kristohanon maglakaw pinagi sa pagtuo dili sa pagpasayong makita. Walk by faith, not by sight. Pag labas tanan, ang magtutuo is nahimo kang matarong pinagi sa pagtuo o dili sa pinagi sa buhat sa balaod o pagtuman sa balaod. O ikaw pa is ang Kristohanon pinaagi lamang sa pagtuo ni Kristo nga nahimo tang matarong. O lastly, kalima, ang atong pagtuo is mo na ang gahom sa Dios nga mo sustain kanato hangtod sa finish line, hangtod sa katapusan to kinabuhi alang sa tuang kaluwasan. So, mao ni siya mga atong mga passages or mga verses nga akong tukion para ang matag-usa ka nato
makasabot gayon nga ang mga taong is magkinabuhi pinagis pagtuo. So dali ra kay sulti na to nga nakoy pagtuo, nakoy tawag kani ani tuo po ni Kristo, but daily life actually lagi mo ni sigingon na to nga ato gyud sa likway or di gyud makita sa tong kinabuhi. So mo ni siya ang foundation as a Christian walk. Nga ani siya nakipagtuo because you are born again. Amen? So mo na siya regeneration first, mo nabot ang faith. So but we need to understand atong suusbon atong mindset sa mga kay, because atong mga old nga ways or old nga pagtulunan ato mang dayon ato i-fit in ato atong makita dinhi. So before nga ato ning tanawon kani nga verses ang matarong magkinabuhi pinagi sa pagtuo, una sa tanan kani nga verse ni gawas ni una ning gisulti sa Bible kay ba maasa sa Habakkuk 2:4. Nigi-quote ni sa New Testament 3 times kang Paul kaduha o kausa sa Hebrews. So makita mo kung unsa gini ka importante ni nga verse nagikan sa Old Testament, gi-quote gid siya. So mao ni siya nga di lang kay once kundi katulo. So kung tanaw to sa Habakkuk 2:4, ato ta sa Habakkuk 2:4, kay mo minina dinhi man siya nag-start. Katulad mo sa Habakkuk. Kaya kung nangita sa, diba? Sunod sa Nahum. So, yung sunod sa Habakkuk is si Panaya. So, sa 4, maoki ni ang isulat. Ang mga taong dautan o garbuso, dili magmalampuson, apan ang mga taong matarong padayon nga magkinabuhi tungod sa ilang pagtuo o pagtuman ka nako. So, lahat ba si kaninga statement, ang kaninga statement nga ang matarong magpadayon nga magkinabuhi tungod sa ilang pagtuo o pagtuman kanako is makita nato is gisulti na ni sa Ginoo ni Prophet Habakkuk, Propeta Habakkuk. So, unsa man ay context ani kang Habakkuk? Kung tanawin mo, di mo kasaputan ni kung wa mo tanawon unsay purpose nga nang gipasulat sa Habakkuk sa kaninga kuan. Actually, ang Habakkuk gisulat para sa judgment sa Babylonian. So mo na siya diha nga ningon din na niya ang matarong ang taong matarong padayon nga magkinabuhi kay pagtuo sa Babylonian. Actually, ang Babylonian mo gigamit sa Ginoo to raise up para tawag ni pilihon ang Assyrian, which is ang Assyrian may gamahanan atong panahon na kinasakop ang Israel o pamasakop ang Juda, kung man sila may raise up sa Ginoo para tangtangon ng Assyrian o sa kuko ng Israel o ang Juda. Kung makita, makabasa mo sa Daniel, ningon si Nebuchadnezzar, gabi ang pride, mo na mo siya mananap. Di ba? For 7 years. Kaya he think at tungod kay maayo sila nga nasod, mo nang i-bless sila sa Ginoo. O pinaaging kaniya, mo nang nanindot ang nation nila nga Babylon. So mo ni siya in English pa nga, behold his soul is puffed up. So ang kalag sa nasod nga Babylonia is ni puffed up lamang. O ginuna siya nga di siya, mingunin siya nga, it is not upright within him, but the righteous shall live by faith. So makita na to nga pagnoon na nila nga matarong na sila, mo ni gingon ni Habakkuk nga ang tao matarong pinaagi sa pagtuo. So that is why ang result sa unrighteousness, ang pagdili matarong magatubang ditag hukmanan, God's judgment o hukom sa Dios. So that is mo ni siya ang Habakkuk gi-quote siya 3 times sa New Testament, which is Paul nag-emphasize sa Romans 1:17. Kung tanaw sa mga context sa Romans 1:17 is about the gospel. Amen? Which is ang 16, kung sa gisulti 16, kung basa ang Romans 1:16, I am not ashamed of the gospel because it's the power of God for salvation to those who believe, Jews first and the Gentiles.
So man ni sumpay ni sa 17 nga the righteousness of God is revealed from faith to faith, and the righteous shall live by faith. So si Paul ni-emphasize din before ka makaangkon og pagtuo, dapat mutuo sa gospel. Amen? Sa salvation. Kaya mao man na siya ang object or ang ground sa atong pagtuo. So, maringingon ni Paul nga di ba mo? Amo itong sinaalim nga, basta mapot ako tama, guba, panito gabi okay magaling. Lord, tabangi ka Lord. So, kung sinaan niya basaha, Jesus name, gabi okay ra kayo ni, pagkabuti ni, maguba siya. Patiwas na lang po Lord. So, gi-quote ni siya 3 times. So, moto Romans 1:17, yan, ikatuha is sa Galatians 3:11. Nga si Paul, nakig-argue gayon sa mga Hudiyo, nga ang tao dili mahimong matarong pinagi sa pagsunod sa balaod, kundi matarong lamang ka pinagi sa pagtuo. Kay kung tanawin niyo ang Galatians, na yung mga Hudiyo nga nahimong Christian, nga ila yung isbat in ang ilang religious activities, which is ang pagpatuli. Mo nang giingnan niya ang mga Gentiles para mahimpit yun mo nga perfect, dapat magpatuli mo. So mosa na siya ang context sa Galatians, ningon si Paul nga di ka mahimong matarong pinagi pagsunod sa balaod, kay way mahimong matarong nga tao, kundi pinagi lamang sa pagtuo. So mosa ni siya ang argument ni Paul sa Galatians. Kunya sa Hebrews 4:10-38 is makita na to nga gi-quote sa gasuwat sa Hebrews. Wa may nakibaw kasi nagsuwat sa Hebrews. But Holy Spirit naman sa kinsa nagkuan. So bikuan niya sa Hebrews 10:38 before gi-prepare yun kay in chapter 11, kung saan naman ang chapter sa Hebrews chapter 11, it's about faith. So para makita yun, ipakita diha nga daghan ng mga tao nga mga example sa may tungod sa heroes of faith sa Hebrews 11. So that is why mao ni kaning importante kani nga verse nga ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. So una sa tanan is atong tanawon unsa gipasabot aning the righteous shall live by faith. So what does it mean? Unsa pasabot sa just or kaning matarong? Unsa sa Bisaya ninyo nang just? Matarong no? Sa sa English mangunang with just, it means righteous or right matarong. Ang pasabot daw ni ato ning gitanaw is an individual ang matagos sa nga ang personalidad o ang kinayahan is madawat sa Ginoo. Mao nang nahimo kang matarong kay mong personalidad o ang kinayahan nimo is madawat sa Ginoo. Ikaduha, kaning live is kaning pagkinabuhi means is giun sa mo pagunahon na pagistorya o imong action. Mao na siya daily. Mao sa it's a kada adlaw nga kandak. Ikatulo, ang kaning faith means love for, always seeking, kaning gigugma, pag-ayo, kaning pangita, pag-ayo, kanon imong pangita, kaning imong gisaligan, kaning imong gilauman, ug imong gi-obey. Labaw sa tanan kanang misalig sa Ginoo. So mo ni siya ang faith. Kung nani kay pagtuo mo binang gigugma, sama-sama nagtiayon, di ba? Naminyo ka because bituo ka ng tawhana o bayhana nga ni tiguwang o ni ka tuyog o ni kahiluan. Bituo ka niya kay gigugma ka. O kanunay nimo siyang pangitawon. So misalig sa ka niya o milaong ka na niya. So, mo na siya ang pasabot sa faith na kay obedience diha sa imong kinakaugalingon. But, mo na siya nga ano itong kanon nga kung sa maging pasabot sa ang matamong magkinabuhi pinagi sa pagtuo. So, what does it mean?
So, una sa tanan, in Ephesians 2:8-9, mga ito episode 2:8-9, sa una mo na tanan? By grace, through faith. So sa grasya lamang ta naluwas pinagis tong pagtuo ug dili ni atoa kundi gasa sa Dios. Dili sa imong paningkamot kundi para di ka makapanghambog ako anang kanang translation. Pero ang mo siya unsa man ning grace? Ang word na grace sa Greek word is charis. Muna ang pangalan mo charis, grace sa din ha. Amen? Or char-char. But lahi na siya. So, ang pasabot sa grace is natagaan ka na dili ka angay, tagaan. Or nakadawat ka sa kaayuhan na di ka angayan. Amen? That's grace, which is unmerited favor. Or di lang ka na is kana nga grace is gimpasize pag sa Ephesians 2:8-9, it's a gift. Gasa. Di ba? Sa una, di pa ako Christian, kung tagaan ko gasa, reklamo, kung ano ka di mo maghihatag. Di ba? It's a free. Kung sabihan na believer ko, makita na ko nga, unsa ka lang dun, grasya na, ngayon na nadawat, kung bisan na initabang ni mo, na inisulti, o labi sa tanan na iniampo ni mo, grasya na. Amen? Kaya we need to understand, we don't deserve dita ngayon sa kaayo sa isip katao na to. Amen? So, mo na siya, ang gift, it is precious nga naman. Kaya di na nato maangkon sa atong kaugalingon, kay free na siya ang kaluwasan. O di sa taang na ngayon, o di sa nato maayo, maayo-ayuhon ang kaluwasan para maangkon nato, o di sa na siya atong basis, para maingon, manindot atong kinabuhi, mao nang makadawatag kaluwasan. Kundi gasa na siya. Amen? That is why, pinaagi sa pagtuo, kay kanang grasya, is gasa man na, o nang natay pagtuo. So it means, nga our day by day, is, lahat ito magasulti atong kaluwasan, is nag-founded, or nagpundasyon sa ato ang pagtuo every day. Amen? So di siya pwede, mawitan ang John, kung masahan mo ang John sa beliefs, kung abot, kung naka-observe mo, ang beliefs ni John, nag-S, basta in terms sa object sa Ginoo. Beliefs, or even in Jesus Christ. Or kung sa katawa yan, but muna siya ang beliefs means continual nga pagtuo. Muna siya pagtuo nga nagpadayon. So it means, kada adlaw nga natay pagtuo diha sa Ginoo. So mo na siya nga kinahanglan niya gasam na siya, di na nimo angay pangitaon. Amen? Di na naangay mo paningkamutan para nakipagtuo. Ang imuha lang yun is, Lord, pangayoon na tagay ko pagtuo karong adlaw. Na kung unsa mang circumstansya o labaw na kaning problema, Lord, tagay ko pagtuo nga ikaw gapoy nga nakikatuk ka ng katuyan ni nga mugrow ko o nakoy ma-learn na ni. Amen? In everything nga atong daily kung analis, kung foundation na to is ang just shall live by faith, ang matawag magbuhi pinagis pagtuo. Una sa tanan naluwas ta pinagis sa pagtuo. So nagauban na nato kanunay ang ato ang pagtuo. Ikaduha is kay naman kay pagtuo mo na ni mando si ang Bible sa 2 Corinthians 5:7. Kung sa gisulti dia, for we walk by faith, not by sight. So ang walk means in the Greek word is paripatio, which means is ang pasabot sa walk is to walk, to make one's way, or progress. Actually, sa Bible, nga panabasa sa study Bible, is, ngayon siya nga, it's a daily conduct. Is ang pagalaw-adlaw ni mo nga pagkinabuhi, dapat na kay pagtuo, dili ka pinagis mo panglantaw. Nganong ni numando ang Bible ani? We need to understand, ang mga batang mga magtotoo is we just strangers, stranghero ratan ni. Kaya kung utanaw kas kalibutan, utanaw juga pagtuo. Amen? Kung utanaw juga sa imong sikakilit, sa imong silingan, o even sa imong pamilya, o sa imong kagalingon, mawagtangan ka pagtuo.
That is why ang Bible, limando, we walk by faith. Actually, ang context ng 2 Corinthians is heavenly dwellings. Ningon si Paul, nga ni-instruct siya, even though this body, nga this outer garment is matiguang, or dagang sacrifice, dagang suffering, dagang persecutions, nga itong magian, iyang encourage, doon na, ganang tawagan, iyang encourage nga, walk by faith, not by sight. Amen? Kasi sa atong mga Kristohan, daghan yung mga, unsa man, obstacle. Daghan ang mga hindrances or persecutions nga itong magian. But we need to understand, dito mo look up sa mga tao nga na dinhi, o sa atong mga ambisyon na dinhi. We look up in heaven because faith, unsa ang faith sa Hebrews 11 verse 1? Kung basahan mo ang Hebrews 11 verse 1, mo na ang meaning sa faith. Ano na si Hebrews 11 verse 1? May pagtuo kita kung hugot ang atong pagsalig nga madawat nato ang atong mga ginalooman ug bisan wala pa nato makita ang mga gisaad sa Dios, nasiguro nato nga madawat gayud nato kini. So, now faith is the assurance of things hoped for the conviction of things not seen. So, ang pagtuo kuno is kasiguraduhan sa mga butang nga imong gilauman nga dili nimo makita. So, mo sige na siya, ngano mo lang ka tagpagtuo everyday, kay ngano man, mo na tinugay kasiguraduhan nga langit atong padungnan. So, dito ko tanaw sa kung sa atong nakita, mo na yung mawagtan na pagtuo because we compare, ato i-compare atong kinabuhi sa isig kataw na to. Ato i-compare sa mga sa atong kinabuhi sa mga palibot na to kung sa inahan nila. Now, we need to understand, kung believer ka, most of the believer, mo ni siya, kung mutanaw dyan ka, kanang externally, lakan si juga tanawon. Amen? Kanang kay minority man. Nga tanawon mo, mo tani mo ng Psalm, mo tani ko kasabot, nganong masuya mo mus mga nadato? Nganong nasuya mo mga evil o ta sila, mga yaman kung nadato sila? Kung ay mo kasuya, kaya nga naman, ang ilang pagkadato di makapalit sa ilang kaluwasan. Amen? So, mo na siya nga, we need to understand is di ta mo tan-aw sa palibot na to. Kaya ang Bible is, ang pagkinabuhi na to is mukanda kayo daily life sa atong kinabuhi. Muna kung natay walk by faith, not by sight, mo change with the day by day. Mausap yun atong kinaiyahan kada adlaw. Naunsa man kausapan, magkapagabati, to become the image of Christ. Even every day, I always pray, Lord, change me. Usba akong kasing-kasing, usba akong pangunahuna, usba akong pagbati. Kay most of the time, muminggo lagi ta sa nitabos kalibutan o sa sirkumstansya sa tong palibot. Amen? So, that is why, importante kayo nga, ang pagtuo, ang matarong na tao, magkinabuhi pinagi sa pagtuo. Ang ikuan ni is, ang paglakaw is, mo na siya, ang ikuan naman niya is, kada adlaw sa daily conduct para mausab ta sama ni Kristo. Nga pinaagi sa itong pagtuo, ang basihan sa itong pagtuo, si Hesus Kristo. Ang pasabot ani ang walk by faith or ang daily conduct atong paglakaw, ang technical term is sanctification. So ang sanctification is unsa man nahimo kang balaan. Laktod is transformation, nausab ka. Actually, ang Greek word is metamorphosis. Kadto mo na nga word, asa mo nga metamorphosis? Butterfly. Kaya naman ang old nahimong butterfly, new creation na siya. So nausab gyud siya. Di kay na-improve imong kinayahan o imong kanang conduct, kundi na-change na new, na bag-o gyud ka. Mao na ang sanctification, mao na ang transformation. Makita na siya is our daily nga pagtuo. Di ba? Kung abot sa science sa makita na sa YouTube ang metamorphosis sa wood. Hindi siya yung nga kuhan, abot pila na ka-days, 7 days ba na ma-change siya, or 1 day pila na ka-days, nga wood siya nga mahimong butterfly. So, masa na siya, atong day by day, wood ka. Diba kung wood ka? Psalm, Ingos David, ay mo ng psalmist.
Why you, galing, who we are, what is man for you, O God, that you might not be just a worm. Amen? Dagan nila sa Psalm, mabasa na to, o sa Isaiah, nga, diba ta, pero gimahin kita sa Ginoo. Gitagaan kita importansya sa Ginoo. Kita-gitagod, tayo, pwede atong natakan. Pero mo ni siya, nga, ang atong pagkaud, ma-change ta day by day. Mo na siyang walk by faith, which is a sanctifying work of Jesus in our lives. Pinagi sa pagtuo. If we give ourselves, kung atong itugyan atong kinabuhi ni Jesucristo day by day. That is why kung ikaw dili magtutuo, i-give up yung life ni Jesus Christ. Ug ibutang imong pagtuo diya kaniya ug dawata ang pagkamatarong ug ang kapasayloan sa sala ug himuha gayong bahandi si Jesucristo. Kung ikaw magtutuo, mo na mingon ako nimo is balik again and again diha ni Jesucristo nga himo nimo siyang bahandi. Para makalakaw ka nga nakipagtuo every day. Siya yung bato sa pagkamatarong diha atubangan sa Ginoo, siya gahom sa gugma sa matag tawo sa palibot nato. Amen? That is why ang walk by faith it's a sanctifying work. Kaya gibutang sa 1 Peter 1:8, awang 1 Peter 1:8. Ningon si Pedro din bisan wala kamo makakita kaniya, gihigugma ninyo siya. Ug nagtuo kamo kaniya bisan wala pa ninyo siya makita tungod karon. Mao ka na nga dili matukib ang inyong kalipay tungod kay madawat ninyo ang bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So si Pedro ni exhort ni dasig sa mga Kristohanon nga nagkatag-katag dinhi sa tibuok Asia nga bisan wala niyo nakita si Kristo, nituo kamo kaniya. Bisan wala niyo nakita ninyo siya kamo, nahigugma kamo diha kaniya. That is why muna kita kinahanglan nga natin sa tuwas tubangan o picture sa tubangan para ibutang picture sa tong wallet o kung sa pamanda pa itong kuyugon. Ang importante, ang pagtuo. So si Pedro, makita mo, na-learn ngayon siya sa iyang pagtuo diha ni Jesucristo. Kaya we need to understand, si Kristo kita na kanunay, pero may siya hero. Pero may babagan, katuningon siya na, di ka mamatay, Lord, over my dead body. Diba? Satan, get me behind. Get me behind, Satan. So, makita mo si Pedro, nakita siya na, ang foundation yun sa itong daily nga walk is faith ng yun. Para ka na pag-faith is ang outcome na sa itong kaluwasan sa tuwang kalag. So pagtuo is everyday. Nangan atong lako na itong pagtuo. Di siya kutubra sa intellectual assent. Kung sa intellectual assent, it means nituo ka si Jesus Christ na kamatay ni mo, nituo ka si Jesus Christ na banhaw na para alang sa mong sala, pero everyday, wak ka mulakaw diya niya. Dilakaw niya pong kasi mong kaugalingon nga pagtuo. Actually, kita is natay tendency or daily self-reliance. Kung sa self-reliance, kanang kanunay ta nga di mananghid sa Ginoo nga pusalig ta sa itong kaugalingon permi. Amen? So, actually, everyday is grace. Kung tanaw na nato. Bisag wato ta nagkaputog pagtuo, pero everyday is grace. It reminds us that nga atong faith is ato magbibihatag ni Jesus Christ. So, ikatulo is ang magtutuo, mahimo kang matamong pinaagi lamang sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat sa balaod. In Romans 3:28 and Galatians 2:16, makita mo ang suwat ni Pablo. In Romans 3:28, dibutang din kay nagtuo kita nga ang gipakamatarong sa Dios ang tao pinagi sa pagtuo dili pinagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. So makita niya relationship ba niya sa law. Sa Galatians 2:16, ganahan ko nga makuha from Galatians 2:16. Ningon si Pablo sa bani is
Apan karon nasayran na namo nga gipakamatarong sa Dios ang tao pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus ug dili sa pagtuman sa kasuguan ni Moises. Busa kami usab nga mga Hudiyo mituo kang Kristo Jesus aron pagkamatarungon kami sa Dios tungod sa among pagtuo ug dili tungod sa among pagtuman sa kasuguan kay wala gayud tawo nga pakamatarungan sa Dios pinagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. So justified means ang pagkamatarong is it means gideklara ka sa Dios nga matarong sa iyang panlantaw sa dihang wala pa ka na iskapo sa gahom sa sala. Amen? So, mo na siya. Sa dihang nga ma-Christian ta, actually, nailalong bigapon ta, kanabaguhay pa ta na Christian ba? Napagyapon ang gahom sa sala. Amen? Pag-ihimo na tang matarong, pabita na sa dihang imong gidawat si Jesus Christ, Lord and Savior, sa imong kinabo, karon dayon, sa mamatay pagkalangit na ka. Amen? But makita na to is ang justified gets declared kang righteous in the eyes of God. In the eyes of God. That's the important thing. That is why nahimo kang matarong. Dagan sa mga tao di kasabutan ni. So, but mo ni sige man sa dinhi nga nahimo kang matarong, justified sa kang pastor may pa nani sa inyong membership. Justified means as if you did not commit sin in the eyes of God. Amen? So, mo na siya ang justified. So, mao sa ni siya gingon ang kana dinhi is ayaw jud pangunahon na pagsugod sa pangunahon na nga pinaagi sa mando o sa balaod sa Ginoo is imo nang masunod. Kung pinaagi sa balaod sa Ginoo is mahimo kang matarong atubangan sa Dios. O dili lang kana ayaw jud paggunahon na nga ikaw mismo makasunod pinaagi sa balaod sa Ginoo mahimo kang bag-o nga tawo. Diba, kadaghanan mo na ang mindset sa mga tao? Or, labas tanan is, ayaw, kay di lang na is, di ka ma-acquitted sa law. Di ka mahimong unguilty or not guilty sa balaod. So, labas tanan, di sana makapausap na to ang balaod. Kaya ang balaod is, dili makapamatarong na to, or even dili makapausap na to. So what's my point this one? It means kadaghanan magulat to is not tayo nag-base ta sa atong daan nga pagtulunan. Sometimes atong dadon sa atong pagka-Kristohanon. Kunuhay nagpangahimo ta ni mga butanga atong iadton sa atong pagkamatarong. Amen? Nagpanghimo ta sa mga simbahan nga mga bulaton atong iadton sa atong pagkamatarong. Remember, we have justified by faith. O nakahimo ka ng mga bulaton sa isip nga Kristiyano sa pagsangyaw, sa paglimpyo ng simbahan, sa gilid sa worship because of grace. Amen? Mao po na itong sukdanan. Munang, kung man, self-righteous ta, mo-compare na ta sa sikataw na to, na mas buutan pa ko niya, kaya nag-serve ko din. Actually, dili. We need to understand, nahimot ang matarong because sa pagtuo diha ni Kristo. Mo na ito ang legalism nga itong gidala. Nga kunuhay nga nakahimo tag maayo buutan na ta or nakafollow ta sa balaod. Actually, tungo na sa itong pagtuo. Mo na every time nga nakahimo tag maayo, mingon ta, Lord, thank you so much. Salamat, Lord, nga nakahimo ka ito. Nga nakalab, nga nahigugma ko sa akong silingan. Di na ato yung maniyad-on nga, uy, buutan kay ko, kaya nakahimo ko ani. Dili. That is the wrong motive sa kong heart. Kaya kung mo na foundation, is mo na siya nga, wrong, we need to understand, kung musurutan hindi, na ito tayo wrong motive kanunay. So, we are justified by faith, not by works of the law. Kaya kita mismo mga Kristiyano, naging mo tagbalaod sa itong kinabuhi. We add on. We need to understand, ang salvation is by faith. Ang paghihimong matarong to is by faith. Mo nang justified. So, tangtanga din natong mindset nga mo, kanang tawagan ni kanang mapil-apil ko mga bulaton para mahimo ko matarong dili. Ang kanang pag-apil-apil, it's an expression of joy to serve God.
Amen? Di siya yung nga burden. It's an expression of kanang pribilehiyo diha sa atubangan sa Ginoo. So tangtangon kita na itong mindset na naghimo ka ni, mahingon ko nga kanang tawag ni mahimo kong matarong. No. Kaya at kita lagi natitinisin mo itong legal kanang balaod ka ng mga butanga. So ikaw is Christians or ang magtotoo only by faith. Pinaagi lamang sa pagtuo diha ni Kristo nga nihimutang matarong. So ako ning gikuha na gyud nga nagitay object sa faith. Kaya nga naman ang tanawon ni yun ay pagtuo. Ang pangutana lang kinsa lang object sa pagtuo. Bisan ang mga believers pangutanan mo namo nituo man ko. Ninyo sa, nituo mo Ginoo, kinsa man Ginoo. Yung sa nagibuhat sa imong Ginoo. Dapat na object so kang Kristo. Kay usa sa mga butang Romans 5:9. Ay tas Romans 5:9. Romans 5:9. Ug tungod kay gipakamatarong na kita karon sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gayud kita nga tungod kang Kristo makalikay kita sa umabot nga silot sa Dios. Gipili ko ni nga verse kay na niya ang silot sa Dios, ang wrath of God nga verse. Actually daghan ang mga Romans o sa Galatians makita mo nga ma-justify ta tungod ni Kristo, pinagi sa pagtuo kang Kristo. But kani is na siya silot sa Dios or wrath of God. Kaya una sa tanan is ang object sa itong pagtuo, dapat kang Kristo. Kaya most of us, ang object sa pagtuo, ato ang kaugalingon. So, una sa tanan, nga makikstorya ka, o mustorya ka nga, imumusbo ng pamaagi sa imong kinabuhi, imumusbo ng pangunahuna, imumusbo ang imong ayuhon, imong pamilya nga gubot kayo, o imong ayuhon ang simbahan, o even ang imong relasyon sa society, or even sa imong kamunyuan. Una sa tanan is dapat atong pundasyon before ana dapat makalingkawas sa sa sinod sa Dios. Ani siya. Daghan mo nato ani siya. Daghan sa mo-share ta is muhatag itag principle o pamagi sa mga Diosnon nga pamagi sa tao nga wala pa kadawat sa kaluwasan. Or uban sa mga tao, kita mismo is daghan itag una-una buhaton nga unsa ato ang buhaton, pero una sa tanan ang pinaka-priority dapat makalingkawas sa silot sa Dios. Kaya unsa pang principle nga ihatag mo sa tao nga wala pa nakadawat o wala pa nakalingkawas sa silot sa Dios, useless na. Kaya naman di na ma-apply. Una sa tanan, ang number one problem to is we are under the wrath of God. Nailalong ta sa kapumot o sa silot sa Dios. So, una na nimo imong situlo ng mga problemaha is we need to understand dapat is mahimo sa tang matarong atubangan sa Ginoo. Kaya we cannot fix our family, we cannot fix our businesses, we cannot fix our relationship sa simbahan kung kita wa pa tanihimo matarong sa Ginoo. Wala mo question dito. If kita mo nahimong problema sa matag relasyon sa simbahan man, or even sa family, kung ang believer man, expect na yun lang ang naging problema, or even kung believer mo tanan, Lord, am I righteous in eyes of you? Matarong ba ko? Nahimo ba kong matarong? Kaya unahan sa tanan, kung waka makalingkawa sa silot sa Diyos, kung kayumdum mo sa itong kinabuhi nga wala pa ta kaila sa Diyos, we need to understand, makita itong kinabuhi kapoy, sigitan gapas, tao kita kuha na, even though nga naa ka itong mga katigayunan, nakay kwarta, pero kapoy, di ka makakontinto. Kung sa diyan na nakay Ginoo, nakay peace, nakay gugma, nakay kalinaw. Amen? Because ang kapungot sa Ginoo, ang silot sa Diyos na huwag kang na. Kanihin mo na kang anak sa Diyos. So that is why, nga una sa tanan, before na natunaw na ang tanan, dapat mahimo sa tang matarong sa atubangan sa Dios.
So, before there can be any God-honoring transformation, there has to be the removal of God's condemnation. Una sa tanan nga muhatag kag pasidungog sa Dios, dapat nasa may kausaban sa na ikaw maikyas sa kasilot sa Dios. So which means nga ano siya? Ang imong pagkamatarong mo ginay una metabo usa ang sanctification, usa ang kausaban. Mahimo sa kang justified para mausab ka. Lakot sulti, mahimo kang born again, usa ka ma-change. If you not change, you're not born again. Amen? Akong balikon. You will not be di ka mausab kung wa ka mahimong matarong sa Dios. Kung wa nimo gibutang ang imong pagtuo, imong basis sa ground sa pagpagamatarong sa gibuhat ni Jesus Christ sa cross. That is why balik-balik ang sala kung pila nakatulugan. Because we do not put our trust or our faith in the finished work of Christ. So that is why importante kinistanan nga una ni mo usab man ay mo kinabuhi dapat ma-justified sa ka in the eyes of God. How? You accept Christ as your Lord and Savior and repent. Mo nang justify ka. Kaya nga naman, follow through na ang sanctification. You cannot help yourself. You cannot help yourself nga di ka ma-change. Di ka katabang sa Ginoo man nga di mo usgon imong kinayahan. Kaya nga naman, ang meaning justified is holiness. Ang pagkabalaan sa Diyos na kailaka, yung mahal ko na nimo. Mo ng sanctification, you set apart. Set apart means set as holy in the eyes of God. So kung holy ka, di lagi mo magwanta na di ka ma-change. Kung cry out ka everyday, nga musab ka. Sa imong pagkabakakon, sa imong pagkabisyoso, sa imong pagka-mamalikas. Kaya kung napagyapon ka na karon, nga wala po na mo subdi, nagbalik-balik yapon ka na, actually, kuyaw ka na, kanang crucial ka na yung salvation. It is a crucial. So, I hope nga to ang atong pagtuo, atong object sa pagtuo, ato i-address sa gibuhat ni Kristo sa cross. Kaya nga naman, usaha na to, mo nang ipadala sa Ginoo yung bugtong anak ni Kristo sa kalibutan para magkinabuhi o mamatay o nabanhaw kay siya ato ang ground. Ambot kung sa Bisaya sa ground sa atong pagkamatarong o sa pinagi sa gahom sa ato ang pag-usab sa atong kinabuhi. Siya atong ground sa atong justification and the power of our sanctification. That's the reason why Christ, He came to this earth para magkinabuhi o mamatay o nabanaw alang sa itong mga sala. So our focus is Christ sa itong faith. Para makita yun nga matarong atong everyday, mabitan ngayon sa mong counseling, sin is i-worship at the wrong altar. Ang sala ko no is nisimba na ka sa lahi nga altar. So, mabitan na ninyo ng Hebrews 12, verse 2, fix your eyes to Jesus because He is the founder and the perfecter of our faith. So, fix diha is di na matanlog. Stationary means di na siya ma-change or mawagtang. So, sa kinsa sa kalibutan o bisan asa pa ka, mao ni siya, if you have faith in Christ, kung ganahan ka mahimo kang matarong sa Ginoo, mo bear fruit jud ka sa Ginoo. If you have faith in Christ, na jud kay bunga. Amen? That's the principle na ibalik-balik ni Jesus Christ sa gospel. Good tree will bear good fruit. John 15, if you abide in me, you will bear fruits.
If you remain in me, you will bear fruits. Apart from me, you can do nothing. That is why, mo lagi ni siya, being a Christian, we need atog yung ground sa atong pagkamataro o sa atong pagtuo is Jesus Christ. Atong ground sa atong kausaban, Jesus Christ. Muna do not look up to a person. Kung look up ng kami mo siya model, pero dili siya imong tamdanan. Atong tamdanan si Jesus Christ. Romans 8:29, ang goal na to become like the image of His Son, which is Jesus Christ. That is our goal. Being a Christian, as long na nata sa kalibutan. So, pinagi sa faith. So, mo ni siya, if we justify, kung imo na kang matarong dyan Iso Kristo, kung nagtuo ka sa gibuhat dito sa cross, mo ni siya, mausab jud ka, mamunga jud ka, maayo nga kinayahan. O labaw sa tanan, mamunga jud ka, o mga kalat. You cannot resist that. Mamunga jud ka, because that's the process of a believer. Amen? So, dili sa imong kaugalingong himaya, kundi sa himaya diha sa Ginoo. So, He is the great ground of our justification and the great power of our sanctification. So, ano nisan? We have faith because of the glory of God. Mabitan ng Hebrews 11:6, kanang gingon nga, you cannot please God without faith. So, what if pagtuo every day, wala itong mahimayang Ginoo. Amen? That is why our faith, our object of faith, is nasa ground sa gibuhat ni Jesus Christ sa cross. Kaya kung mo na itong object sa faith, actually, pinagi sa bana is ang ato kong lakaw, ma-change dito. Munang, we need to pray every day nga mausap ta. That's sanctification process. But in the eyes of God, kung imo nang gituuan, you are justified and sanctified in the eyes of God. But in the eyes of men, we are not sanctified. That is why, mo nang progressive sanctification. Mo nang involve juga sa ministry. Kaya in the ministry, dyan yung makita ng kinayahan. Mabitan na sa ako, sa lapo-lapo, dyan yung mailhan ang usa ka tao, ang tubo sa tao, sa diha ng may problem, disobedience. Kung ginagin ako gabi, kung ikaw, kung nag-isulti nga against nimo, shutdown ka, siradaan yung dunggan, siradaan yung kasing-kasing. Kung nag-isulti nga pabor ninyo, mo i-pick up. Inana ta. Basta ang isulti kay, mga council, kung ang isulti kay nga against nila, mo shutdown. Di minaw. Amo, tabunan ba nilang dunggan? Pero, kung musulti ka nga, nisulti ra ka nga, niuyon ka, kaya kita ang di patuo, mo i-pick up, kung mangita pag tabang. Di ba mo gingon niya? Bukas na kibaw sa foundation na akong gisulti una. Diwa din na minaw. That's the nature sa atong flesh.